Hi guys, good morning. Naabot na mi guys dahil sa Banwangan. Mangaon sabi kay wa pa mi pamahaw. Nya nami mga ligo. Ug magkaon. Okay, abangan sa susunod nga kabanata. Bye. Hello. Dili order mo na mong guys. Amo ang balon. Layo na oy. Reklamo wag ka. Kabitsi guys. Nang lutaw ang among sabaw. Tikwa lain ketok na ato. Among mga kauban guys. Anak. Ngaon na mi guys. Kaon siyang. Gusto ganito? Alo. Mana? Pagkak. Bing ibu mo naman tanan bing. Oy, sa may butang dagan ani oy. Isian to dit. No, budi oy. Gamay pagi butang. Ulo oy. Naligo sila guys. Mura magmini. Boy, saan ka boy? Boleh tubig! Inang ko tubig! Inang ko tubig! May dagat. Andre! Kaon mo dali! Kaon ba kaon? Eto na. Kaligo na dito. Uy. Wala maglasa mong tubig, may halo. May halo-halo sa tubig. Tama na noy. Na magiday ano? Sali dayo. Tidak ko ba? Tidak ko? Oh, kita kay kawa. Dihan among sudan. Mahal kayong isda guys. Ari pa oh. Dito kayo. Tingkord ka. Mga panitong tingkord. Jis na oy. 20 lang. Jis, nagdiba na pod. Tama dek ka naman. Nagkakasakay. Hindi ka. Wala ka eh. Ako lang mga ligid. Inas lang. Tao bisa? Pili nang inas ng isla. Ano ta? Ah, di ko. Dili daw eh. Ha? Dili eh. Oh. Abi na magmat ta mangina. Isa ni nga kuan kan mo ni pangalan ka ng Abay, Jin! mo ni bangka. Pakura. Ato ila jira oh. Ay kana pamaribisan. Ay, o dila. Wala lagi kuan ang mo. Oo, kay wa man nang upan na zira. Lagot man to. Wa pa siya pa upan. Gani. Sabay yung tatlong uli. Lamia oy. Tawagan si... Banya pa tamo ulit tayo alas 4. Gaya no? Discount ako natin! Wala na, parang magkakaroon si Caroline. Caroline ate kay... Nagluto na di. Hmm? Nagluto. Oo, gusto ba? Kanang balay ba balay nagluto na. Muli ni balay sa.
Wa man gud na naglutaw gud. Ito na eh. Mudagan baday na. Kisik! Kisik! Ati, Dagan na, diha naman na. ano magud na nagtukuranan sa ubos? Gapo na naglutaw sa barko. Maabot na rito eh. Linda, hala. Ha? Linda. Merinda? Ang linda. Ano nagtinda? Sinidra? Ako palit maglangoy. Nadiri oh. Nadiri oh. Agi po naman diha. Pwede man daw ka matudra te. Kung mapalit ka, maglangoy ka dito. O pwede ka matudra basta magsakay lang kag bangka. Ito yung langoy. Naibang ka oy. Ito tate, ato dito sa tumoy. Ano ako dito tanang at galahan. Kita may Balong ka magsay. Hindi ka ba ang langoy? Ay, yabon na sa puna. Tatawag lang mo siya. Ito sa maasim ito lagi mo yung mga balay. Naibayad ba yun? Mga Dira ka mag-vlog. Pero kung sa kabalik-balik, Okay, at kay TV na eh, kudlanan diri ginason oh. Wala di ko ha. Abi boy. Oh, nagdala-dala kudlanan. Abi boy be. Ayun kanili ko pagani. Kuha ano sige na. Kandi tabi. dili ko. Dili ko. Uy, mga dagma palang kuha na. Diyan kin kudlanan. Ibang po day diri. Oo mo. Yung kuday ko naman ibang. Di na ka makitaan. Ha? Ay, Wala sa mga mas ani mga bata di ay. A few moments later. nado sa ilaw, mga pinggan-pinggan gagmay ba? Ha? Ano lang marag beach dito. Magkuwag to yung bin. Gagmay man! Ha? Gagmay! Ang to yun? Di, pakita. Ikuan na to ba? Kabay tayo magpapay yun na. Hi guys, Ito kang lumot kay di. may kuwari. Tsaga tiyo to. Wala di mo kakuha lagi. Wala, wak ini taog. Ay, gamay ko. Ano ang floating house nila guys. Kara to boy. Floating house. Bugan, nagkita ko kaya. Pampalit ko kung ano niyo. Ilang sakyanan para sa kuan guys. Ito dipit tingali oh. Yung bundok-bundok. Duwang man diri. Ano lagi ko sila guys. Asa? Nakuha na mo? Dili ako dagan pa sila kaya. Lu. Nakuha na mo day? Wa, ay. Dito tatos pikas nang. Sa dagkog batong ginagani.
Asa, inyong kinaso nakuha? Patin. Asa? Kay kusog ka magkab. Di ko Kinason niyo? Kayo? Kayo? Oh, kani. Dire batang. Be? Bait man eh. Ha? Bait. Nami nagsabaw na nagumbat to. Nagagmay nga saang guys. Asa man eh. Sila ani. May kinhason. Ayak mo ang umang ha. Gusto ko di ka bulo mo. Manakay ang tatagsakayan. Manakay ang tatagsakayan. Ano mo katong kita mo katong king cord. Sabi mo malik diri. Di ba, papudak ka din. Ato dira ti oh. Uti bayan lang ti. Asa? Dira oh. Pwede po back na sa ulam. Basa na. Nanay nagkuan guys, naglunggo. Nakita na kaday? Ha? Wala. Wala yung mga unod? Mga agi naman. Mga agi naman ni nila. Mga guys, starfish. Asan yung taon? Wala na ito yung orka. Ito yung orka. Kabalo kabalo. Ano kay kuan? Kipin. Oh my god. Tawagan ko yung guys. Wala mo ko chinilas good. Oh, kuhaan yung starfish oh! Starfish maganaw. Be. Dayo ka ramon. Uy ko ah. Ay bing. Dili man og pilit. Boy, lata ka po! Gago mura magminat nila oy ko ah Say oy. mama. Dili man ang munsang ya kaway-kaway. Ikaw lang oy. Ikaw oy. Maninikad. Gusto na lang ipanguha. Maninikad. Wala, nabasa ang kamera. Oh, manik oh, manikang. Ito yung oh. Ito yung ito. Ito ramo oh. Guys, dagang kayo ito yung guys. Nagbanig ang tuyong guys, di may kapanginhas. Daghang kaing tuyong guys. Wadyo kayo nakuha diha? Ah. Daghang kayong mga tuyong. Wa ka kuha si Fernanda o kuan? TikTok mi ba? TikTok mi. Wala kay sa tarito oh. Sa bangka. Sabi ko mo. Sabi ko mo. Damas na kuan dako. Kana lang ipanguha guys. Ito na kung ano nila lunglong bang kaon. Ato, kaon. Nagkaon.
Nakain sa tato ilang ko ano, bangka oh. Oh. Makulog sa unahan. Ha? No. Naunahan naman gud ta. Si Kevin, ay, ambot, nga na si Kevin. Maura ni ilang kuan guys. Ah, parte ng luoya. Ako naman ni Ewa, unang po kasi. Nilay, gabkap. Kuan Daktol man to na aremi diri, daktol. Nagipugnaw na si Pit-Pit. Ko lagi na dagat ng uho. Ha? Nanguabot dagat ba na? Gani nang ubok kadaghanan tuyom lagi dito dayo. Nakay tuyom. Una rin dito. Ay ari oh. Ara okay nason. Ang kinasunod eh. Mm. Kinason na nga. Nasap na po dahil sa mga bato-bato. Umang? Dili ay. Ano, dili umangaw. Ayaw? Asa? Ay mao din na ilang gipangita oh. Ilang gipanguha. Asa bin be? Ayaw? Ano na? Kuha dahil nabasa na. Kuwas, dagkumbot. Wala lagi buntoy diha lagi. Pura man to kanina. Uy, asa si Buntol ko ah. Boy, nagsiging po sa boy, bang? Ka dito nagkaon no? Nay! Nay, kani na yung makaon eh, oh. Oh, sigay ka na. Makaon na siya. Muni sigay bi. Makaon na siya. Muni si sigay. Sige na ko siyang tanggal, oh. Sigay guys, sigay. Muni sigay. Lamisa? Sigay, no ni sigay, lamig kay nagsabaw. Ah. Kikuraw na spit-pit. Asa? Maya po anak eh. Mga niyo. Asa? Nauna amde diri no. Asa bin be? Dalo. Hindi ko ambi bibi. Sa Robin. Tapok na nila. Ano ba sige tapok ka nila pin? Kinason ba yan ni Day o kani Juliet? Kani o? Kinason man na bin. Ano? Buka. Oh, No? kinason na. Tipay ba tipay? Sino yun? Oo. Dagan. Ano na yun, Nay? Kanay? Oh, wala siya pero gamay na. Bro. Anong gipalungag maputo nila oy? Day. Anong gilungag maputo nila? Mga yun. Uy, kadako! Noon. Nagana na kung makawain. Gilungag man nila nang. Puro raman na yun. Gilungag nila ang saging. Sa tao. Gani. Nalagtan man nila. Gilungag nila. Okay na siya, nandun siya kaldero na ko. O, dahil nadala. Naguro talaga pagkuhan dahil tamang kaon. Pagwa tayo niya na to. Asa man yung gilong To. Asa di mo naglungag sa una? ako may naglungog sa una. Asa man diha gyapon. Tama tayo katira. Kaya maglagtan. Gani nam tatay kaldero. Kasi gikawat. Naa diha ang kaldero eh. Di ba kasi gikawat ang saging? Tuwagan ni daw. Kisa ingon naglungag. Ibin mo talaga yun. Nabuang. Nya nang tutulong agon dayong uli.
dako rin ikaw. Nagdanan mo ito man ako. Gani, naman sila. May respeto. Dagan naman ito ba? Kinasunod yaw? O, pilas na. Isa. Kinasunod ako? Kinasunod? Kinasunod ko lang. Sa inyo gipanguha, sa inyo gipanguha. Bato. Doon na ninyo. Dula-dula me. Dula-dula mo. Taga-asa man ka dong. Kasi, Tilaon. kasi pangalan imo ha. Tangka. Ha? Ay, inyuhan ni dire o. Inyuhan na diha. Ah, hi sa anahay. Hi sa hi. Inahay. Inyuhan yung bangka. Inyuhan yung bangka. Kinsa man eh. Tangkol. Ah, kaangkol nimo. Si pangalan nimo day. Hi saga. Hi. Sakay na ko sa bangka guys, pero naras mabaw kay daghang kaayo dito ang kuan kay mga tuyom. Kay tuyom guys, dirira ko. Uban akong bata o kung gikuan. Akong gipangutana siya. Amot gihetag iya ani iya dong angkol. Imo angkol. Tag iya ani. Imo angkol. Ah, sige, dire lang ko. Sakay na ko guys. Dili man ni mudagan. Dili mudagan guys kay may bugsay. Walay bugsay guys. Yung kaniligo dito guys. Sige na bugsay. Bugsay, maabot ta dito. Dugaya ni maabot, oy. Wa man ni mudagan. Dapat dari tua bang dagan. Bugsay ba mong dagan? Pagdalik bugsay kay mudagan. Kanin dagan pa na iwak ko. Ha? Bangat na natin na. Inahay guys. Gina. Inahay. Sige na kay aron makita ang kang mama dito. Inahay. Ay lang ba? Wa pa man. Inahay. Gibugsay na. Gina, sakay na mo. Rumbugsay na. Awan na. Gina, bugsay na tol. Ay, wala. Hindi ka payag-payag. Tama po din. Sige na. Dugayan yung maabot tuloy. Gina, arkilahan na to. Pila arkilaan ni te. Pila arkilaan ni. Obya, may kabalo. Magkakilakot taon eh. Ma. Ka mo mabugsay. Gani, bugsay lang. Dili man ni maano makiguba man ay. Lagi. Ni ano? Araw. Saray katig. Kaya dito sa Siliway. Ah. Sarang pud ni. Maluyam. Maluyam tagtimbang. Asa? Araw. Dinoy nanay natug di oy. Agay na gitong lalaki na sa manakay ba daw mi? Asa repet? Kwarta. Asa man? Butang gihatod niya lalaki na
nakagit ito kanong tubig kay ina. Gamay makay di oy. Hindi di ba Gani. Isa ra ka mo kung masakay. Tim tong layo uy, dagan pa tag layo. Kato tong tiguang o kato. Kana o. Cool, sakyan mi cool friend. O kato ina to. What? Klaro gitong way katig. Klaro gitong way katig. Klaro gitong mayabo ato kay wa man gito ta katig. Ay na, ikigani mo bugsay. Dugayam na tamabutan eh. Sa pagabutan eh, naram ni sa plane. 20 oh. Ilang bata? Ay magbayad lang ba? Ara gani o. Ato ulo mama. Ara gani o mamata magyapon na. Isa siyang. Ato. Ito? Musakay ta na, makakay na. Loy, nanagat man na. Gani ka nang ingani lang gud oh. Gani. Siya na. Yung sa mo na nato nga. Mayabo planta dito, daghan ka tuyom. Ay pag mag-TikTok mo diha, sige. Nakanta mo. Tukan mo rin na pagtuyo. Kina. Sayo-sayo lang mo ba? 1, 2, ready, go. Sheng, sheng, sheng. Oh, si Basir rin sayaw. Gina. Nasi Elia, marag tiguang, nagyuko na. Gina, tulak ka man tulo. Ikaw na. Di ko na po yung, videohin na po ko. Oh, ako na po yung magbugsay diha. Dugay kayo mamabot. Lagi gani lami ko yun. Tara ang tiguang o kanan tiguang. Sol pa la mamig bangka po. Kanang kita na magbugsay ba? Dili man gud kakasya ba? Dili ka siya na. Diri lang gud ani lang. Gasyo. Ay mo na gud man dayon lang. Agi ati ko siya. Ara Paul pa la pila. Pila mo to? Ano yun taba mo? Pila. Lakot. Tektor dumi ko lo. Sila mo dirgud kay tung mangdigas sila kay nagsakay sila bangka. Kol man na kay Mikol. Bayad na. Oo, bayad gid ay 20. Diha lang unta o diri ra libot-libot ba. Kasi dili ko ni Kana mo itatapis to ba na pidiliguan. Kana ta kita diyan. Tara katong diha o. Ingong gitong bata kang angkol man ni ante. Ay katong nagluto sagi. Ayam. Wait, say lang man. Ina pwede mi markila sa diha ra man na. Ano pwede mi markila. Wala man ay pala bugsay ra man na. Tara. Tingnon. Tin na ay lagi tuyong. Wala may tuyom dire. Wala ay naadaghan oh. Ha? Na. Diyan kay tuyom. Kol parke lah mi daane lang mi kol ana ba. Sayon na ko ba? Roslag nga buang guys kay di daw mo andar ilang gisakyan. Ha? Ah, daghan kay tuyo mo? Ha? Nanggiitom? Ha? Ay, tora. Hindi na bugo. Oh, nanggiitom. Daghan tuyo. Ang kaligo mo laman ta na to. Kuya, parke lah mi daane lang mi kuya. Naya po na to.